Oh! Pero ipaw mo na radyo! Kisa'y tao riya! Nga nung ipaw mo ang radyo! Naminaw ko, oy! Wala. Patay na ko, ani. Wala nagsunod ako. Nalipat ko siya. Luwas ako. Ikaw! Di malasagin ako eh. Di malas ko kayo. Lahi na sang patay ang napalgan, ang biktima na Pagyakin ng television. Gianam-anam og pamatay ang mga sakop. Sama sa imong mga tao, hinay-hinay usab kining gipamatay. Magaigsoon ko diyan ni Kristo. Wala tingali pagkatapos kining sila nga patay nga metabo bisan nasa dapit sa atong siyudad. Atong iyampo nga dili unta kini metabo mga higala. Dinhi sa balay sa Dios. Tungod kay wa na makapugong o makasanta sa kagaw ni Cain nga may kuyanap sa atong dapit. Bendisyon niya ako, Padre, kay ako nakasala. Isugid ang imo mga sala. Ikaw! Gipatay niya ang pare! Gipatay ang pare! Natusak-tusak ka na sa mga sa. Himatyo na ang imong kag. Ayaw ka ko lang. Kanusa ka man mohunong. Hapit ha. Kay hapit ko na sa mahurutanan. Gilamoy na gyud ay ang imong kag sa kagaw ni Cain. Kagaw ni Cain. Daghong ugago sa kinabuhi ug dugo sa usa ka tinulong. Kagaw ni Cain. Sugilanon sa pinilo-pilo nga panimalus. Kagaw ni Cain. Sinuwat ni Fermin Colliantes Gomez. Direksyon ni Algin Abakita. Spinner Nelson Tantano. Recording engineer Achilles Hesim. Ilingaw kaninyo sa RGMA Production Center Cebu. Kagaw ni Cain. Nakita noon ta nila ni Aljon Simel nga nabalit og pisa sa sakinan sa usa ka surplus sa tindahan. Nalipay nga hibaw si Roger. Dako na siya paglaom nga pinaagi ni Emil mahibaw na kunhain si Alan. Apan pagbalik pagtawag ni Aljon, pagpahibaw na kini nga nawa nagkalit si Emil. Unya, may misantop sa nahuna ni Roger. Gabi na nga nauli si Emil o gisultihan si Alan sa tanan. Mihangyo ang ulitaw nga dili sultihan si Teresa. Naninado na sa tindahan ng amigo o kauban kaniadto ni Emil sa army dihang nanawag si Emil. Human og sulti nila sa cellphone, mipaka ang magulbagol ni Bitong ug nalupog siya nga gibunalan ni Aljon. Hello. Buddy, Oh, Emil, buddy. Unsa naman ka? ayaw nagkabala ka. Nauli lang ko, buddy. Sorry, buddy. Medyo nahasol ka kaganina. Wa man ganit mahasol kaniadto sa gubat. Ganto pa ka nga kagamay raman niadto. Salamat, buddy. Amping niya, buddy. Ayaw kalimot sa atong moto sa 57th IB. Bawal ang mamatay. Oh, buddy. Bye. Bye! Jose, bawal mamatay, Bitong. Patik. Pasaan na ras, Bitong. Bawal mamatay. Tapi, Adon! Tapi! Ang poetyo, Emil, ang pagkaos lamisa. Sa ngalan, sa mahal, sa anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Amen. Panalangin ni Ginoo kining mga pagkaon nga niya sa mong kananan.
Napikirap sa namos pitong busing. Ay, naman napita. Doon na namin busing. Nako'y malangay ngayon o gamay. Pabutan lang ko ninyo dito, ha? Okay, busing. Hinaot sa bunta nga imo na usab nga gipakaon kadtong mga kaigsuunan nga naglisod sa pagpangitag pagkaon. Kining tanan among gipangayo sa ngalan sa bugtong mong anak nga mao si Jesucristo, among manluwas ug manunubos. Amen. Sa ngalan sa mahal sa anak ug sa Espiritu Santo. Amen. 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 Init pa kaayo ang utan, no, Emil? Oh, no, Emil? Kakauno na mo, Alan. Muna mo na kong tubig. Murag miot nga kundukan. No, Emil? Kahaon na mo. Mubalik na kong karoon niya sa labis. Alan, nagpanghikap si Tio Emil mo sa iyang dukhan. Jo? No, Emil? Ngano? Kwan, galit lang kong kikurbaan. Unsa man di ayang imong gihuna-una? Pumali. Papaman na gini uli eh, John. Ay, nay, ka na kong bunol ka niya, hoy. May pakay na bakol-bakol. Dako yung kaling untang army, ha. Veterano ko na sa army. Siguro na ka dako. Napasig din na ni kapos lang ha. Patay na. Ay, buhay pa. Higap na ko ang papaunan. Pitik pa. Ang paggawas kay ako napipas ang madadaan ako ni. Ano ba? May kasik kasi. Pantay konstant kayo. Kasakit sa kumasok na ko sa patit niya, madam. Ya, madam. Ibalik na sa patik. Ibalik. Sama mo niya ng libog. Sige, papatay na ni mo. Ay. Katong nasag pare ko. Gibutaran ako niyang o. Ay, nailamos mo ko sa dugo eh. Nailamos ko sa dugo. Sakit sa akong gusto. Wa baka na yung bali eh. Rasahan na siya. Ang paimutan mas butika. Dami. Jo. Kamay ka ragikaon. Mayroon nagkadayon. Nanaog ka rin din sa silong. Nagsige kag-scan sa mga ngan nga naa sa pulmok sa mong cellphone. Nakitaw ko? Kita na ko lang ang numero ni Bitong. Grabe mi ka badi-badi ani. Sawa pa mi magretiro sa army. Klase-klaseng gubat sa Mindanao ang among nagian. Hinumdum dyo ko aning tawhana. Naani sa'y batasan nga usahay lisod na kong masabtan. Sabi mo, Alan, na destino mi sa Samar. Kikaikwentro na mo ang mga NPA. Pagsigi siyang bagulbol nga nukuno nga mag-unay man na mga Pilipino, batok Pilipino. Mga NPA, Pilipino sa kuno. Maglabaw na kami mga army, Pilipino sa. Primero, ana, managana yun siya pagkablet aron pabuto ng yung armas. Ay, di lagi ko siya makaako pagpatay ug sama niya ang Pilipino.
Pero kung makakita na siya nga may muhayan ng mga kaubang army, anha na siya magpabuto. Mausap sa mga Muslim dito sa Mindanao. Magbagulbul nga po siya. Kay mga Pilipino ra lagi kuno gihapon ang among kontra. Mao gihapon. Kung makita na gani niya nga may muhayan na sa mga kauban, anha na siya magpabuto. Pero isog kayo tos bitong. Dili mahadlok mamatay. Master Sergeant Polvito Santos. Madbalik ko. Tabang pa mo tulo. Mapilion tabog unsay gusto ninyong away. Madbalik ko. Kanang patas ang laban. Armi yung kabitong. Kay musagol yung Tagalog kung manulti na. Kung sabay gustong alkansyo makasabot na minimo nga patas ang imong gusto. Yan, so man pagkapatas ani. Nga bisag, tabangan ka pa namong tululupig hapon minimo kay kadako ni mo kahakahao. Murkan si Rambo. Nakaila ko ni mo. Kaniadto pa. Wa ko mo bilib ninyong amahan o anak. Bora lagi nakadaot ba? Kay apil man dayo ng personal? Unsay inyong tuyo na ko ba? Dili ko gusto langay bitong. Gusto ko mas dali, mas labing dali, mas labing mayo. Hay maron magpuyo si Emil. Daan pagod lagi ko. Wa ko mahibaw. Sa ako nang gikaingon dili ko gusto langan bitong. Hain magtago si Emil o si Alan. Matay do. Misamot na gyud kalain ng akong una-huna ni mo. Kamu mo'y nagtinguha sa kinabuhi ni Alan, no? Hain magtago ang uyuan ug ang pagkumangon. Murag dool na kayo nga kung pagduda ron ninyo. Kini mo'y tubagan ninyo. O kamo mo'y angay manubag aning pangutana. Dili sam ko gusto liko-liko, Mr. Siles. Nganong inyo manggipatay si Amado Beltran? Ritubado ka bitong. Nganong inyo manggipatay si Amado? Humok ka kong makasabot bitong. Dili sab ka ko tigpantos. Kanang bunogon o na og maayo ang usa ka tawo aron makuha ang gusto na kong mahibawan, dili ko ana kay kapoy-kapoy lang na nako. Mao nga last na ni. Hain magtago sila si Emil ug si Alan. Unsay rason ninyong mga silis nga gipatay man ninyo si Amado o wa yun mo matagbaw inyo pagyong patyon ang taslakan niyang anak nga si Alan? Musulti ka o dili? Naninguha mo matabunan aron bisag kamay way mansa sa pagduda nga mataw sa mga hunahuna sa tao nga muhatag pakunuhay mo 1 milyon kung kinsay makatugan, kung kinsay nagpatay ni Amado. Hain man ka ng 1 milyon ninyo, Mr. Siles. Ihatag na ko, Mr. Siles.
Iatag nako kay itugaan nako nga kamura di ay nagpatay ni Amado. Hain man ang usa ka milyon nga reward! May magani kimilanat kag taod-taod bitong. Nga dili mo ko gustog langay. Bisag usaon pa natog lubag ang liog anang bitong. Di gina mo tugan kung hain sila si Emil ug Alan. Hait ug utok ni bitong. Kay husto ang iyang pagduda nga kamis papasiksto nagpatay ni Amado. Wa ka sila mag-istorya si Emil. Bahay nila karoon niyang gisulti busing. Why bisan gamayng nahibawan si Emil sa nahitabo. Laban ng bisan gamay, why pagduda si Emil nga kami mao'y nagpatay siyang igsuon nga si Amado. Labaw ng wa magduda bisan gamay si Alan. Okay. Bahala asa ninyo na ilabay si Bitong. Una ko niyo, John. Right. Nahibaw na kung unsay atong buhatong patik. Unsa man? Para sa kikoy. Isuko ko no siya ni Bosing pagpalabay sa kapatang lawas. Hingon sa ato ang atong buhaton. Dagan ang gisigilaw ni Chu Emil bahin silang kaagi ni Bitong. Suod yung kayo silang duha. Ganong? Huy. Pasagi kong magsigig tutok ni Mulan. Hapit na tingali ang adlaw nga. Dili na kayo ta makakita. Dali. Teresa. Nay Emil? Nagbata na si Alan, Tess. Lan, si Nay Emil. Jo! Unsa kay nahitabo? Jo! Unsa nahitabo, Nay Emil? Gibalita sa radyo. Karon pa nga gyud. Patay na si Bitong. Unsa? Jo! Nakita ang patay niyang lawas sa gawas sa sirado niyang tindahan sa surplus. Daghan kayo pinusilan ug may paskin nga gibutang. Vigilante ang nagpatay ni Bitong. Kanos amang ka mahibawi ang hilong nga kalihukan o mga krimen nga nabuhat sa mga series. Mga higala, sundal ang kanunayang uban pa mga sumpay. Ligatong sugilanon nga naguluhan. Kagaw! Nikay! Sugilanon nga sinulat ni Fermin Colliantes Gomez, Director Algina Makita, Spinner Nelson Tantano, Recording Engineer Aquilo Sesem, ug laing dalit kaninyo sa Super Radio Productions Center.